Ang unang pagbasa makita sa Isaiah chapter 16 verse 1 and 2. 1 to 6. Ingon diri, bangon Jerusalem, sidlak kay miabot na ang imong kahaya o ang himaya sa Ginoo nagdatag kanimo. Tabunan sa kangit-ngit ang kalibutan o ang katawhan pitikyutan sa kagiyog. Apan ang Ginoo musidlak kanimo o makita niya kanimo ang iyang himaya. Ang kanasnuran muduol sa imong katawhan o ang mga hari muduol sa landag sa kahayag. Tanawa ang imong palibot, makita mo ang nagtigol na sila muduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mangabot ang imong mga anak o mga lalaki, o puguson ang imong mga anak nga babae. Malipay kagayon, ini pakita mo nini, tungod sa kahina, mupaspas, pitik ang imong kasing-kasing, kay ang mahandi sa kanasuran, mianak man kanimo. Moabot kini kanimo, latas sa kadagatan. Palukok ka sa kadaghang kamilyo, gikan sa Media o sa Iba. Ang tanan naggikan sa Siba, magdala bulawan o isinso, o mag-awit sila mga pagdaig alang sa Ginoo.